Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Quid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakibatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maing buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigya po niyo boss nga nagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. Mao'y padaya makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisok. Straight to the point. Sa gihapon natagan tag pagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports, dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa point. pikas bahin presensya sa doktor, hospital ug patubig mo'y giyango sa mga residente sa lungsod sa Pilar, Isla sa Camotes, atol sa unang adlaw sa serbisyo karavan kagahapon. Straight to the point. Karong adlaw ang libre nga serbisyo magpadayon usab sa lungsod sa Puro dito sa Isla sa Camotes. Straight to the point. Mao ni ang pagselebrar mahigala ang gobernador Pam Barrecuatro ni ining ika-456 indayken, no, 456 nga kasumaran, kasaulugan sa pagkalalawigan sa Sugbo. Dili na suroy-suroy mahigala nga kiat-kiat, kundili suroy-suroy paghatag og serbisyo sa katawhan. Kani maoy maayo nga klase sa suroy-suroy. Straight to the point. Doon na nakaschedule karong buwan mahigala sa Agosto, nakaschedule na. Giuna ang Camotes, nya sunod-sunod na mahigala dito sa ubang mga hospitals sa Danao Provincial Hospital, Bugo Provincial Hospital, Balamban Provincial Hospital, Karkar Provincial Hospital ug uban pa. Mo'y pahigayunan mahigala mga district hospitals sa serbisyo karavan. Mao ni ang sakto nga serbisyo alang sa mga tao. Straight to the point. Og kini mahigala hinaot punta. Governor Pam Barrecuatro, ako kang gitan-aw, medyo naa sa right track ning imong panggobyerno ron ipadayon. Ang imo na lang ana ang consistency mo na lang yun. So far okay na, naka-hire na sa mga doctors, doon ay first batch mahigala sa mga medical practitioners 12 ka buok. Tuwa na, gipang deploy na mahigala sa mga hospitals, no? Og doon na pa ilaing batches ana unya. Mao ni ang serbisyo nga gikinahanglan sa katawhan. Nibayad og buhis ang mga tao, na ay buhis mahigala, na ay kwartang Kapitolyo, richest province sa Kapitolyo, ibalik ang serbisyo ngadto sa katawhan. Straight to the point. Ini nga serbisyo ang angay mga higala. Mo karon nga atong kuhaon sab ang atong dugang pang-update. Atong kauban sa DYHP, atong reporter may gilato karon si kasamang RV Veloso sa Isla sa Camotes. Mohatag nato sa dugang report, no? Ako nang gipakuyugan mahigala og atong reporter de sa CBN DYHP kay kini nga klase sa suroy-suroy mao'y nakanindot mahigala nga klase. Katong suroy-suroy nga kiat-kiat dili ta mo pakuyog og reporter adto. Kay lisod kayo mahigala unsa may i-report ang kiat-kiat dito. Ang habhab la kaon sa mga lami ang pagkaon samtang dunay mga pobre nga tua mahigala taon way mga kaon. Straight to the point. So karon, mao ni ang serbisyo mahigala nga medical mission, surgical mission ug uban pa. Nga tuay gihatag karon sa katawhan mga sukit tigpaminaw. Straight to the point. Naka-schedule ang tibuok buwan mga kagalaan sa Agosto. Nining kasaulugan mahigala sa probinsya sa Sugbo sa mga serbisyo karavan. Naka-schedule na mga sukit tigpaminaw. Straight to the O point. ang nakanindot mo nang atong awhag sa provincial board o sa uban pa, although pagkakaroon to nakita may gala medyo doon na may kooperasyon hinaot unta nga magpadayon.
nga makita ninyo ang mga doctor sa private sectors, ang mga experts gikan sa Chungwa Hospital, Cebu Doctors Hospital, UCMed, o uban pang mga hospital sa Sugbo, willing na kig-tie up sa Kapitolyo alang sa serbisyo karaban. Could you just imagine that? Ang mga naa sa pribadong sektor, willing nga ni voluntaryo mohatag sa ilang serbisyo para sa katawhan. Unya, ironic ayo sa atong provincial board o dili sa mo suporta. Mao kana nga I hope ang ato mahigalang mga sakop sa provincial board inyong timbang-timbangon og maayo og unsa gyud ang angay kana nga serbisyo para gani sa mga tao, para sa mga pobre, suportahin ninyo. Og kana tan-aw ninyo dili na maayo, o sige babagi sa ninyo. Dili tan-aw ninyo nga kana serbisyo gyud alang sa mga kabos, ang mga benepisyo gyud ang mga subuanon, ayaw magbabag-babag. Kay mao nay gipangita sa mga tao. Og mamulitika gani mo dinha na mapariha mong guwen. Gusto mo formula nga masibilya na mo og asa na kamo puniton ni kahuman na sundugat usguin. Ni pagtagad dubutaga mga kaigsunan sa panuban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Regional Tripartite Wages and Productivity Board kon RTWPB nitakda na og sunod-sunod nga public hearings karong buwana alang sa gisugyot nga usbaw sa sweldo sa mga mamumuo sa pribadong sektor. Straight to the point. Samtang sa laing bahin, subay sa pagdasok sa mga tao sa buhatan sa LTO, Land Transportation Office, o sasab ni mga kagalaan, no? Aron mo claim sa ilang plaka, kay miingon namang LTO, dakop na. Kadtong inyong mga sakyanan nga mga plaka, dili mao, temporary nga mga plate numbers, dakpon. So, kuhaan na inyong mga plate numbers. O na mga tao in town, nagdasok sad mahigala taon. Aron mo claim silang plaka, giklaro karon sa LTO 7 nga wa unay mahitabo nga dakop sa mga sakyanan sa mosunod nga mga adlaw. Straight to the point. Sige, Regional Director Glenn Galario, tagail na sa extension da gamay, ha? Lisod kayo basta mag-stampede po na mga tao hinoon din na og claim silang plaka. So wa lang usa mga higalay dakop sa sunod nga mga adlaw. Tagaan mo chance ang publiko, katungwa pa makakuha silang plaka. Ang LTO ni dasig hinoon sa mga motorista nga kuhaon na ang ilang plaka kadtong available na diha sa buhatan sa LTO. Straight to the point. Kailan nyo gamay ang lugway diha gamay, ha? Pero ang motorista sad palihog itong mga tagiya sakyanan, kuhaan na ninyo ang inyong mga plaka aron nga sa ingon ni ana mataod na ninyo sa inyong mga sakyanan. Nya kadtong namalit o mga sakyanan sa kadtong mga outlet gyud mga higala sa kuan, mga sakyanan sama panalitan sa Ford, Toyota, Mitsubishi ug uban pa. I-follow up ninyo kay mutabang man sila kuha sad sa mga plate numbers. Straight to the point. Okay, ato pagtagad mahigala. Samtang sa Pikas Bahin dito sa Kauluhan, Vice Presidente Sara Duterte nitambong sa usa ka Thanksgiving celebration nga gi-host sa iyang legal team human gi-archive sa Senado ang impeachment case bato kaniya. Straight to the Ato sa point. nang tiwas og hisgot may gala kining impeachment og ato sa pagtagad may gala unsa bagay kalainan di ay sa motion to dismiss, motion to table, motion to archive. Kanang motion to dismiss sayon lang sabton. Ang motion to pero unsa may legal implication. Unsa man mahigala ng motion to table, mahilig yun mag-table. Lingo-lingo lang itong mga tao kinisuto yun mahilig mag-table. Og motion to archive atong pagtagad rumbuntaga sa tumaman-uban usab nining atong tulumanon og inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang kanhi Senador Manny Villar mo'y bugtong Pilipino nga nasod sa top 100 sa Bloomberg Billionaires Index o mga labing dato nga tao sa tibuok kalibutan. Makaingon sa lagsana all. Siya ra usa sa mga Pilipino pertindatuan ni Manny Villar day. Siya ra usa may nasod sa top 100 sa tibuok kalibutan mahigala. Makaingon na kay sana all. Now, sa atong pagpadayon mga kagalaan ning atong hisgutanan, wa pa magita magtiwas ining nahitabo mga higala nga kini ni ang isgutanan dadtong milabay mga higalang sesyon, no, sa Senado. Atong explicar og dugang kay para may bawaan natong tanan, no.
Kay doon na uban pabuhi-buhi sa dugo putong uban mingon nga kana siyang motion to archive okay pa man kay pwede pa nga umingon Supreme Court nga kon buhi pa man. Namatay ng impeachment dito mga higala sa Senado. Unsa may kalainan ng motion to archive ang tibuok mga higala nga motion dili kay motion to archive ra gina, no? Ako isgutan ta na kanya totoo lang, ha? Kay lahi tong motion to table. Iyahay lang mahigala kung sa ilang gustong mahitabo. Kunya, kinini ang atong padayonon sa mahigala si kining senador Rodante Marcolita para ma-explicar na to mahigala. Sa akong giingon na, ang ako ipabati ninyo nga mga speeches, mga kagalaan kang Marcolita, pulos maayo to tanan ha, in fairness. Pulos maayo to tanan nga mga speeches. Unya katong ila mga higalang mga matawag na tog mga binayloay atol sa interpolation, okay pod, no? Nga makigbil to bill si Soto lagi in town o kuan, nagtuo siguro na siya sa Itbulaga. Medyo napasok nun siya. Si Risa Sadron mga higala, medyo nakakot siya og kaso nga dili man day mao ni correct ron ang Supreme Court day nga dili to mao tong gikot ni Inday Risa. Pero mo lagi na akong giingon. In fairness mahigala pod sa mga gusto gyud nga mapadayon untang impeachment niini nila ni Risa Hontiveros, Tito Soto kining duha. Kay si Kiko Pangilinan, sige lang si Kiko abogado man so nakasabot siya mahigala sa iyang kuan dito. Legal matters man gud ni. Onya si Bam Aquino dili man to kayo kuan gyud. Pero in fairness ni Risa og ni Tito ha, sukol gyud sa bahalag magkamamo na kay kaso ko ni bahalag magkamamo basta sukol. Ako ni correct Supreme Court nasayop ko to imong gikot nga kaso Inday Risa. Hasta si Tito Soto may galabida. Doon ay makahonghong Tito Soto nga dong kanini ang watas Itbulaga dong. Wa gaba. Ato balikan mga higala. Tawar ko na. Mo tay ingon Chis Escudero. Ako ipabati ninyo nga ato analisaron. Puro sa maayo pero kana na ang mo-pick up kong upat lang. I-appeal ko na sa Lito Lapid kay medyo kinaslito simple kayo, no? Pagbutong Lito, ako yung respeto na ko ang kataas-taas ang hukuman. Why daghan, kuan ba? Klaro-klaro gito niya. Hinihinong uban may galala. Tuyok-tuyok. Mo nang ingon si Alan Peter Cayetano, upat kabuk atong analisa ron. Si Marcolita, si Cayetano, Chis Escudero og si Amy Marcos. Mo na mga speeches nga medyo makakutaw sa ba? Sa kining kang Amy mahigala, medyo makakutaw sa ding iya mahigala ang kuan, iyang speech. No? Unya kini niyang katawanan sa kayo mga kagilaan ko ni. Talawar ko na. Ingon sa Cayetano nga kung gusto niyo dili mo gusto ni Sara kay kuan ana. Pilihan na lang ninyo sa 2028, pilihan na lang ninyo. Kay kini bang lisod magog kayo mahigala ang katawhan ron naminaw na to. Real talk ning ato ha. Naibaw mo sa unsa inyong tuyo ana. Kanang impeachment. Unsa magituyo sa impeachment kuyo nga accountability. Tanaw ha, halasigis lang pangita si Mary Grace Piatos nga kanang Mary Grace Piatos confidential funds ang source lagi. Gi-explain na mga higala nga kanang confidential funds dili pwede nimong i-divulge ang tinuod ngan because imong gipalit ang information sa mga tao nga imong gipaso dito sa enemy of the government. Mamatay itong imong asset dito kung imong isulti mao ni tinuod nga nakadawat. Dili pwede. Nga di hinoon mahigala dili confidential funds ha. Ingos BBM palpak ang mga flood control project. Guni-guni ang flood control project. Ngano nga man lagi mo mangita anang mga kontraktor ana. Nga kanang mga kontraktor mga sukid tigpaminaw. Dili confidential funds na. Mas dako po na billions of pesos na. Ngano man lagi mo magkisi-kisi day nga hain ang kontraktor sa guni-guni nga project asa ala ilang pangitaon si Piatos gyud.
Gusto gid nila may si Piatos gid lang gusto kay gusto nga gusto lang na doon sa kinini ang table ni Soto. Prangka istorya lang ba? Ang mga tao nga kuan ba? Mura mo kung nagkamino sing uban. Ayaw oy, ang masa nakasabot na masa bida. Kasabot niyo sa inyong intensyon oy. Ha? O tinuod gyud ka nga accountability, sakitan gyud ka kadunay corruption. Pangitaara ko ngano pamanaron. Kinsa may contractor ining flood control project. Pila ka billions ang gibubo sa flood control project. Kinsa nag-ingon si BBM palpak. Kinsa nag-ingon substandard gumuho. Si BBM, ang presidente mismo ingon, guni-guni. Pangitaat ako ng ano, wala lagi mo kisi-kisi nga hain ang kontraktor ini kisingan, si kontraktor kisingan. Kining guni-guni kisingan ang kontraktor, wala lagi mo mangita. Anto doon si Miragris Piatos gilang pangitaon nga confidential funds ang source. Di ay source mahigala nga dili confidential. Gikan sa DPWH, ngano wala lagi mo mangita. Ha? Wala karang masa in town ang mga tao kasabot sila sa inyong tuyo nga i-impeach si Sara aron di na kadagan mahigala sa 2028 kay doon na may perpetual disqualification nga naa diha. Ha? Unya makaminos ka ang problema ng uban magpatuo mga bright unya ang problema ana okay na lang magpatuo bright ang problema sa dihang magpatuo kang bright imong gusto nga kanang nasa iyong palibot mga bugo sila. Ayaw anak kay kanang masa ba ya inaanak ng masa pero kasabot sila ha nakasabot sila unsa itong gisgutan diri mo na prangka-prangka pagistorya da atong analysis may kabantay mo atong gipang-discuss kahanginan gipang-discuss senado day kabantay ka ang mga terminologies tong ikon mga pariham tag libro di karon sulting Supreme Court tingog Supreme Court ani pagtingog Supreme Court wa sa kauyon mahigala mula tanawa ha diha na ng kasuha Supreme Court sila ni unang adto kay gusto nga ang forthwith nya ibaw si Sara mahigala kay dunay immediately nga kuan kana nga mga pulong akong gi-discuss diri mo may gipang-discuss dito gyud mao man ang mga libro ha kabantay mo kato mga listeners wa sila mo tingog bisag gamay karon nga ang Supreme Court ni tingog na wa sa kauyon sa way lami Supreme Court judicial overreach ha di ba ma-apply ang principle of estoppel ana wa man mo tingog lagi mula lagi taga agsud ang lakaon hala habhab nya pagkahurot niya way laming sudan pagkahurot mo pa yung way laming atong ipadayon sa Marcolita Straight to the kini yung point. speech si Marcolita na say good niya tanan kay Congressman Magus Marcolita kasabot sa unsa nitabo dito sa lower house naunsa to dito pagkahitabo nga dunay upat ka mga impeachment complaints kay bawo sa nitty-gritty dito sa lower house mo na yang gisaysay kay mo lagi na katong mga naminaw to domingo niya katong gusto na ma-impeach Sara hala dali sa atat na atat kay na nagingon sa konstitusyon forthwith pero mo lagi na nagingon sa di patamo ato sa forthwith kay ato man ning step by step kanang forthwith to na dito sa Senate na impeachment court sawa pa ta dito dili pa ta mahigala sa lower house ato sa isugod niingon Supreme Court void ab initio wa pa ta kaabot forthwith ha kanang step by step ito ban ano void ab initio naman sa naman na pag forthwith anong na void ab initio wa sus Ginoo ko na kining sulti Marcolita mahigala tapadayon non ting sulti be may tabo sa lower house ha tarong bago na paghitabo di ato balikan kasamang names aman to napabati naman to nito wasun ta lang sige audio sige audio ko no tabangay ko no kuan kay usan mang audio dia be po ang gustong mangyari dito ayusin nyo you want to impeach the Vice President do it in the right way hindi naman po tinignan ng merito ang sinasabi yung proseso hindi po nyo sinunod Sinasabi na nga, walang impeachment complaint bukod sa isa. Laban sa isang opisyal sa loob ng isang akalain mo namang 4 po kagad ang ipinay. Pagkatapos yung 4, i-consider mo na isa. Hindi naman po yata tama yun, Mr. President. Mr. President, gusto ko pong basahin isang parte ng official statement of the Integrated Bar of the Philippines and the Supreme Court's decision in Duterte versus House of Representatives.
August 1, 2025. Kani IBP ni. And I quote, "Disagreement with the court's reasoning is neither unwelcome nor unexpected. Dissent is not foreign to a democracy. It is essential to its survival. But to incite public repudiation of its authority, or even just to call for its outright defiance, erodes the very foundation of the legal order. Such actions disturb the equilibrium of powers and imperil the integrity of our democratic institutions, especially when appropriate legal remedies remain available within the framework of our constitutional system. If every adverse ruling becomes an invitation to disobey, the law ceases to be a constraint on power and becomes its casualty. The Constitution does not require agreement. It demands adherence." Ang sinasabi po ng mga ibang kasama natin, magpapile pa naman ng motion for reconsideration. Bakit hindi natin hintayin? As I said, Mr. President, if you are a practicing lawyer worth your salt, you are confronted with the unanimous decision of the Supreme Court. In a firm voice, it says this is unconstitutional, void ab initio, violative of due process, and the Senate never acquired jurisdiction over this. And it is immediately executable. Parang sinasabi niya sa'yo, wala ka ng room mag-file niyan. Is anyone expecting that even one soul of the members of the Supreme Court will reverse himself? We cannot depend our action, Mr. President, on the fortunes of litigation. Naalala ko pa nga po doon sa kaso ng Francisco versus House of Representatives, the former Chief Justice Renato Puno, in his separate concurring opinion, naalala ko po ang sabi niya, with the possibility of 2 impeachment complaints reaching the Senate, the good Chief Justice said that the Senate, in the exercise of its primary jurisdiction, can decide the question of whether or not the 1-year bar rule has been violated or not. The Senate can even decide if on its face the impeachment complaint has no legal basis. At ang sabi pa po niya doon, Francisco versus House of Representatives, sabi pa niya ron if the Senate finds that the 1-year bar rule is violated or that the impeachment complaint has no legs to stand on, that will be the end of the entire controversy. He was saying that let's give all the remedies available to the House and the Senate because of their primary jurisdiction. But when the case is ripe for judicial determination, it was the view of the former Chief Justice that the Supreme Court at that time, and only at that time, when it can speak with great moral authority, in order to compel the loyalty, the respect, and the obedience of our people. Mr. President, when the Supreme Court negates the actions of a co-equal branch of government, it does not assert its superiority. Instead, it upholds the supremacy and the dominance of the fundamental law of the land, the Constitution. And so the Supreme Court has already spoken. The last arbiter of law, it says the complaint is unconstitutional, is void ab initio, is violative of due process. The Senate never acquired jurisdiction over this. It is immediately executory. On that note, Mr. President, I respectfully move that the impeachment complaint be dismissed. I so move, Mr. President. Straight to the point. Okay, so say ni Marcolita, may gala, grabe ang pagkakuano no? Muna, gisulti Supreme Court. Unconstitutional, violative of due process, void ab initio, immediately executory.
Mo sa isa ha. Ayo sa kay kanana ang atos ang huwaton. Pag ingon, gusto sila sa forthwith. Forthwith! Paspasi kay forthwith yung ingon. Karon mingon nga, karon order sa Supreme Court, immediately executor sa isa. O mo pabor, dipindi na asa mo pabor. Pastilan mga kaigalaan. Unya nakig-bill to bill man og during sa interpolation mahigala si Tito Soto, si Risa Hontiveros, bida na kuan gyud taon. No, og paminaw ni mahigala. Bitatos kiko na tato day ni kuan day. Kay total abogados kiko dili ron ting practicing kiko pangilinan nga lawyer kay daan na mo ning dato nang kaayo mga sukin ti paminaw, no? Dili nila mairok-irok si Marcolita na bag-o pa mga higala pero di pwedeng irok-iroko nimo kay mantigo man. Unya practicing lawyer sa gyud. Combatant ba? Ha? Medyo lisod sila. Unya mo insistir gyud mga higala barit. Pero ang imo lang pong noon, in fairness ining Tito Soto og ni Risa, bahalag magkamamo, sukol. Adunay makahunghong Tito Soto dito nga to, kinini ang wata sa Itbulaga dong. Sama na yung programa ilang gidaro na Itbulaga, bagyapon di na. Magyapon? Oh, mo. Kini mahigala o. Ang mga yanong tao nakasabot. Tuyok-tuyukon pa yun. Ha? Ang simple kayo mahigala nga mibuto sa di para to paminawon tong uban. Simple kayo mahigala litulapid ay tawa. Pagbutan ng litulapid, asa mo tong butan ng litulapid dong? Gipasulti man sa tanan kay katong usa ka motion to table nga kuan, motion to table ang voting nila viva voce. Buti pasabot nga kanabang isa-isa lang skamot ba? O yes, no, ana lang. Pero si Tito Soto ingon sang iyang i-enter ang iyang mga higalang vote, iyang mahigalang i-qualify ang iyang vote mga higala ana kaysa may tag-iya adto nga mao motion. Di okay lang, no? Pag-abot na mahigala sa motion to archive kay pagkuan ni siya mga kaigalaan pag sao ni Alan Peter Cayetano o ni Joel Villanueva nga di mo musugot na motion to dismiss, motion to archive, ha? Ato explain unya. Na kini ni ang gipabuto sila ingon si Subiri nga mayo atong i-explain atong buto. Sakto ra sad mga kaigalaan kay inani wa na impeachment mahitabo. May na lang po nakapadayag sila sa ilang mga kuan, no? Mura sad nag-deliver og decision sa gihapon mga sukintig paminaw. Kini ang motion to archive patay, namatay ang impeachment na. Mga suking tigpaminaw. Mura na sa nag-tribute sa patay. Ha? Pero si Lito Lapid, kalma kayo. No? Wa daghang kwan. Kasabot siya may gala sa gipangyaw-yaw. Pagbuto, wa na daghang kwan. Ha? Simple kayo. Paminaw si Lito Lapid. O, kalma kayo. Respeto ko at ginagala ko ang kataas-taasan hukuman. Ang boto ko po ay yes. Ato lang lagi ka to katawa. Why daghang simple kayo. Respeto ko at ginagala ko ang kataas-taasan hukuman. Ang boto ko po ay yes. Straight to the point. Oh, na. Senador Lapid. Right, kana. Rinirespeto ko at ginagala ko ang kataas-taasan hukuman. Ang boto ko po ay yes. Straight to the point. Why daghan? O sa Facebook pa ni, dito klaro gyud sa sa basya. Married ba sa single? Kining uban magsipag yung ko nga, it's complicated. Sa insik pa to, daghang istorya, daghang sayop. Ha? Gamay istorya, gamay sayop. Gamay istorya, wa sayop. Tawa sa itabo, si Risa mahigalag si Tito Soto, di nabasa yun sila. Oh. Amo na ininsik ba? Hasta Supreme Court nitingog na kanang kang Risa ang site nga kaso di na mao. Mano ni ininsik lagi. Dakag istorya, dakag sayop. Ito lapir, way dakag istorya. Nirespeto ko po ang kataas-taasang hukuman.
Arita may gala sa speech si Alan Peter Cayetano, kuyaw sa niyang speech mga kaigalaan. Niingon sa, wa mo'y gustong Sara, nanong impeach pa man, pildihan na lang ninyo sa 2028. Pildihan na lang ninyo. Ha? Wa mo gusto. Pildihan na lang. Ni ang gitistingan nila o interpolate si Marcolita mahigala. Itabangan gito siya kwan, no? Itabangan gito siya mga higalag pangutana. Sa hindi lang ito pangutana ang Alan Peter Cayetano kay mga leading questions sa ito mga kaigalaan. Pero makig-bill to bill mga higala o during sa interpolation mga kaigalaan, kini si Tito Soto o si Risa Hontiveros. Kaingon siguro sila bago pa nga senador. Pwede pa na itong irok-irokon. Ang motion gyud mahigala, motion to archive. Kung atong matanaw mahigala, motion to dismiss kang kuanto kang Senador Rodante Marcolita gisao mga higala gi-counter ni Tito Soto og motion to table. Nasa to pa ibutang usa sa table. Ni compromise mahigala si Alan Peter Cayetano pag-offer og motion to archive. Ang ni-move yun ining amendment dahil si Joel Villanueva, no? O unya ang title yun bang higala medyo taas-taas yun to. Si Alan Peter Cayetano mo ni-suggest, parihagya po na itong yung gibuhat, may gala kang Bato de la Rosa. Motion to dismiss as itong Bato de la Rosa. Mubabag tong pikas, the same mga kagalaan niya kuan. Pero ang habilin nila nga kuan si kuan na lang Risa kay si Win Gatchalian ni kuan naman si Win Gatchalian. So tuan ta Supreme Court, mutahod ta Supreme Court. Ang ni-suggest si Cayetano, pero ang formally nga ni move na si Senador Joel Villanueva. Ang title gyud mga higala ni Joel Villanueva, motion to dismiss ni kuan Senador Rodante Marcolita as amended. Ang giingon gyud, adhering to the immediately executory decision rendered by the Supreme Court en banc on July 25, 2025, which among others held that the articles of impeachment are null and void ab initio, and the Senate did not acquire jurisdiction, and to move to transfer the articles of impeachment in relation to case number 002-2011 entitled in the matter of the impeachment case, impeachment trial of Vice President Sara Zimmerman Duterte, to the archives. Ito na archives na. Straight to the point. So, giswayan mahigala si Tito Soto si Marcolita paghuman gyud og speech niya mga kaigalaan atol sa interpolation mga sukintig paminaw nga dunay heated mga higala nga mga exchanges sa mga pinulungan. Si Senador Rodante Marcolita nga mao mahigala nag-sponsor atong motion to dismiss. Mo'y nangamahan ato mahigala nga maong motion. O pangutana siya ni Tito Soto, ni Risa Hontiveros, ni Kiko Pangilinan, ni Bam Aquino, ni Ping Lacson. Tabangan siya mga higala, no? So in fairness ani nila pod, usara ilang abogados Kiko Pangilinan, pero kining uban maningog sa Ginoon, no? O niya kinini ang kumbatisan, no? In fairness nila mga higala. Sa ako nang giingon naning kamot baya po sila. So katuto ang mga dumadapig mahigala ni Risa Hontiveros nila ni Tito Soto. Tito Soto mura po sila mukuan pod niya. Sige lang kay at least bahala nagkinaunsa at least napakita gyapon sila mahigala sa ilang kaisog. Tawa mga kaigalaan pero medyo mapikil lang sila gyud kay si Marcolita magala practicing lawyer man sa guni. O niya bag-o pa sa Senado pero daan naman dito sa ubos balay balaoranan, sweeto pod siya dito sa mga nitty-gritty dito sa lower house.
Unya, dito pa na sa lower house, may gala, gidaog-daog sa Unas Marcolita, dito na is mga congressman. Ang resulta, nahimong senador. Niya ang iyang, ato sang ipabati gamay ni manghigalang, nahitabo manghigala ni iyang ipangutana, mahigala sinukliay ni Senador Marcolita ni Vicente Soto. Be, ato paminahon sa gamay. Sige ko no names. Yan po tayo, ang tumatakbo ng matulin, kung matinik ay malalim. Unang-una po, Mr. President, gusto kong malaman, yung po bang mga kasong sinabi nyo, unanimous decisions po ba lahat? I am not sure about that. I can say is that if there is a mistake, a unanimous decision could become a unanimous mistake. Saka po tayo pag nananakbo. Ako po ay nakasapatos at saka sa kalsada kaya hindi po ako matitinik. Sa gamay lang kayo ha. Ang matulin. Asa, mabalik sa gamay nung mura ni si Tito Soto, mahigala medyo napiki sa napita dahil. Nga among ko sa hawanan sa Senado, makigbangga man sa Marcolita sa good, no? Hinay-hinay lang kadinha, tanaw ni mo usa og medyo okay ba ni banggaon o di ba? Medyo alanganin sa inyong lugar ha. Bebe, ato balikan be. Nagkuhan sa mga, nag-coach siya og kanang mga kuhan, panultihon. Bebe. Asa ba ito? Sugod ko na dong. May kasabihan po tayo, ang tumatakbo ng matulin, kung matinik ay malalim. Unang-una po, Mr. President, gusto kong malaman, yung po bang mga kasong sinabi nyo, unanimous decisions po ba lahat? I am not sure about that. One thing I can say is that if there is a mistake, a unanimous decision could become a unanimous mistake. Nangyari gano'n, Mr. President. At saka po tayo pag nananakbo. Ako po ay nakasapatos at saka sa kalsada kaya hindi po ako matitinik. Siya na hinoy gihimong katawanan ni Marcolita, mahigala ining kalakiha, ha? Nagga-coach sa mahigala og usa ka panultihon kuno to mga kaigsunan, ha? May kasabihan po tayo, pinanana pa si Senador Tito Soto, pero medyo na mahimo na butang hinoon sa ining kalakihag apike, ha? Ibang kagiyang giinan kung doon na unanimous unanimous mistake kuno day kuyawa. At balik-balik kamay dong. Yung saying exactly yung words dong. Sige. May kasabihan po tayo, ang tumatakbo ng matulin, kung matinik ay malalim. Unang-una po, Mr. President. Asa gamay ka? Katsa dong. Ang matatakbo ng matulin, ang matitinik malalim. Medyo murag sa, kung ano iyang pagkasulti niya murag na, murag sa Lidas TV. Mura magdialog sa teleserye. Lagi ka sa Senado, Tito. Ikaw gito. Ang tatakbo, ang tumatakbo. In Tagalog, mahigala, di kita makakuha na ni. Tatakbo, tumatakbo. Ano sa mana? Tatakbo, tumatakbo. Nadas magan. Ang tumatakbo ng matulin, kung matinik ay malalim. Pero pinapag-istorya ba? Ang tumatakbo ng matulin, kung matinik ay malalim. Mura magteleserye. Mura mag-script sa kwan, Batang Quiapo. Tayo yung pag-istorya dong. May kay kwan ba? Script ito teleserye ba?
Yan na kuno hay kontrabida bitaw niya na dasbida tawa. Ato paminawon ko balik. No? Sige, sugod dong. Kana. tayo, Balik. ang Kana. tumatakbo, Sige, may sige. kasabihan po tayo, ang tumatakbo ng matulin, kung matinik ay malalim. Unang-una po, Mr. President, gusto kong malaman, yung po bang mga kasong sinabi nyo, unanimous decisions po ba lahat? I am not sure about that. I can say is that if there is a mistake, a unanimous decision could become a unanimous mistake. Ano po nangyari yun, Mr. President? At saka po tayo, pag nananakbo, ako po ay nakasapatos at saka sa kalsada kaya hindi po ako matitira. Sabihan po tayo. Okay. Sakto lang si Tito Soto. Og nay makahonghong ano yung Tito Soto ing na dito nga. Dong, wa tas itbulaga dong. Diya po si Risa makigbil to bill pod. Tanawon sa gini mo iya abogado man ni atong katubang unya practicing lawyer man eh. Og imo nang iirok, tanawag mairok magtan-aw nimo reglisod ni irokon, ayo lang irok ka. Kalisod og imo ning kamot kang imong irokon og ikaw hinoy mairok. Di madaoy Marcolita Mahigala, kita ka nigbarog o ang level of confidence day. Kita ka o. Barog mga higala ang pag-deliver sa speech, ang pagtubag sa mga pangutana. Klaro kay mga higala nga preparado kayo, oh? O sa Pusil Prince College of Law, murag nakatuon ng maayog kuan yun. Wa gini mawido-wido niya, ha? Si Tito Soto dito pa sa College of Law, murag nagwido-wido man na imong tubag dong. Sige lang, be, Risa, oh. Ini Risa pod, ina na po hinuon nga nag-quote og kaso nga di mao. Dili ato paminawon ko na be. Kaning Mr. President, ang bank decisions po. Well, you have to cite the I would gladly jurisprudence. cite the GR number po bang hinihingi, Mr. President? Pagka sinabi pong lahat po ng members ng Supreme Court, 15 of them, unanimous. To Kasi po, reiterate what baka I... division lang yan, dahil 5 lang yun. Hindi po No, bank Mr. yun. President, to reiterate what I already said, mga ano po ito, mga reversal ng unanimous Supreme Court decisions. Yes, but I am Sa asking for dalawang qualification, halimbawang Mr. President, binigay ko whether po these are on bank MR. decisions or decisions by a division. And whether or not they Mr. were characterized by... Sinabi ko rin na po kanina, ang Sandali bank po. decisions po ito. Ay, hindi po. Whether or I not am the replying to the decisions question. are characterized by the following qualifications. 1, unconstitutional, void ab initio, violative of due process. All these are present in those jurisprudence and cases as you cited. Mr. President. Mr. President, bagamat para itong yung pinag-uusapan natin kaninang operative facts, kanina simple lang yung tanong eh. May kaso na po ba na ang Supreme Court sa unanimous decision ay ni-reverse ang sarili nila? Ngayon may dinadagdag na tarong. Pero sige po, yung League of Cities of the Philippines versus COMELEC, the Supreme Court in its original decision in 2008 unanimously declared the cityhood laws unconstitutional. I will have to get more information po on the ISAA reversal of unanimous decision. Pero malinaw na mga sagot na po ito dun sa original na tanong. So the original assertion na hindi po natin alam kung na-reverse na ng Supreme Court ang sarili nila sa original na unanimous decision has fallen by the wayside. Kasi the Supreme Court, as I said already earlier, has reversed a unanimous decision en banc in a lot of instances before. Yun lamang naman po, Mr. President. Noted and entered Salamat into po. the records, Majority Floor Leader. Okay, sa mo ni mahigala ang ato gikot gikan sa News 5 nga kinani ang ilang exchanges mahigala sa ilang binayloay sinukliay o mga pulong didto sa hawanan sa Senado o kinini ang matawag nato mga higalang ni Coach Risa ni atong League of Cities o karon ni correct niya ang Supreme Court nga dili tumao ang iyang gikot.
Ato lang ning agi kataw-katawa mga sukin tigpapinaw pre porbida. Askang kuha na gyud taon. Ha? Now, mauli na nga kinini ang atong arita sa sunod mahigala nga naghatag sa iyang pagpasabot, sa iyang pagbuto mahigala nga yes, niining maong motion mahigala ni Senador Marcolita nga giamindar. Ni suggest si Alan Peter Cayetano nga archive og ang correct mahigala ang kompleto na gyud nga pangan ini mga higalang maong motion pinagi ni Senator Joel Villanueva kining motion as amended adhering to the immediately executory decision rendered by the Supreme Court in bank on July 25, 2025, which among others held that the articles of impeachment are null and void ab initio, and the Senate did not acquire jurisdiction and to move to transfer the articles of impeachment in relation to case number 002-2011 in the matter of the impeachment trial of Vice President Sara Zimmerman Duterte to the archives. Aprobar kini mga sukit tigpaminaw. Mao ni ang title so nalubong na to. Namatay ang impeachment mahigala didto sa Senado. Straight to the point. Ang kalainan og didto pang ang kang suto pa to mahigala mo na-approve. Kay duha may gibutuhan. Ang motion to table og ang amended motion ni Marcolita. Motion to archive. Og kato pang motion to table, ang impeachment buhi. Buhi pa. Diha may gala sa Senado. Nang kining motion to archive, patay na ang impeachment. Mao na kadto sila mula na to sila mahigalag nag-tribute sa patay nga impeachment. Kay guingon gani kag motion to table, buti pasabot nga kadtong motion to dismiss ni Marcolita. Nga gusto niyang i-dismiss na kana mahigalang impeachment complaint. Pag yun motion to table, kanang maong motion imong ibutang sa table. Naunta na pagsabot-habot pasabot mga dili tala sana isgutan ng imong motion. Sit aside tala sana. Postpone ta sana. Kaya ang argument ni Soto while waiting sa Supreme Court mga higala. Pero ningon na Supreme Court immediately executory. Dili sila. Ayaw sa ng immediately executory. Ayaw sa isa. Wa mo pabor nila sakit para sa buot immediately executory. Pero forthwith pa nga muuyo nila, okay. Ato isgutan natin, wasod na nag-isgut may gala alitang Alan Peter Cayetano ron. Na motion to table, buhi ang impeachment. Pag motion to archive, patay. Patay na ang impeachment. Now, unsa may implication ani? O unsay decision Supreme Court? Unsa man kadako mga higala ang matawag nato nga dako nga implications between motion to table o motion to archive. Whatever the decision of the Supreme Court nga mahitabo atong ipadayon. Straight to the point. Balik ko na ko ha. Ang motion to table o motion to dismiss o motion to archive. Katong motion to dismiss, patay gyud ang impeachment. Medyo harsh sa siguro kayo para sa uban ang motion to dismiss. Motong gi-point out po ni Lacson day nga medyo lili man na ko na motion to dismiss. Ang termino dito sa Senado lahi. So karon ang gusto ni Soto motion to table. Og motion to table dili ang impeachment maoy buti pasabot. Ang iyang motion ni Marcolita mo ibutang sa table, mo isit aside may gala. Pending una, buti pasabot di lang sa ta maghisgot ana. Kay iyang argument na pa may motion for reconsideration Supreme Court. So, ibutan ka sa table, balikan ta lang na unya kung unsay decision sa Supreme Court. Manay pasabot mahigala ni anang motion to table. Straight to the point. Sa to pa, buhi ang impeachment. Nya balikan lang nato na unya kung unsay decision sa Supreme Court. Nang kumuingon na Supreme Court nga mo reverse me sa among decision. Moingon Supreme Court, okay, i-reverse na mo constitutional ng articles of impeachment. So automatic nga ang Senate mag-trial na dayon. Kay buhi man ang impeachment nga naa gibutang sa table.
ang motion ni Marcolita nga gibutang sa table. But pasabot ba nga di sana to na isgutan ng kanang nga topic, Marcolita, ibutang ta sana sa table, di sana to na isgutan ng nga topic. Unya na unsay decision sa Supreme Court. Mo ni kang soto nga motion to table. Straight to the point. Is it aside o sana nga hisgutanan? So kung decision sa Supreme Court, moingon Supreme Court, reverse ta. Which is lisod kayo may gala kay unanimous god. Butan ta lang. O so hearing. Automatic na yun, pas-pas na ang trial. But kung moingon na Supreme Court, nga dili mi mo reverse, unsay among original decision, mauna gyud to. Unanimous decision na mo to, mauna gyud to among decision. Kung mauna na, unsa may mahitabo, buhi pa mga impeachment, magvoting na po ng Senate. Aron nga wa na gyud. Kami nga man to sila, ang uban nga mga luminaries kunuhay manggawas sa tumingon po okay, kinini ang co-equal branch man. So kana mo isulti Supreme Court, ang Senate pwede mo barog mo ni mo na. So magvoting sa taon sa man mo padayon tag impeachment o dili. Mosunod ta Supreme Court o dili. Mo na mahitabo. Kung motion to table. Okay, kuhan okay? Motion to table man. Umuingon na Supreme Court. Nga na mo barog mi katong wa lagi dili na. Why jurisdiction mo? Mugawas po to mga legal luminaries. Mayon ayong pwede magdili mo to Supreme Court kay co-equal branch man. So magvoting sa tani o unsa man ni ato ba ning mo follow ta Supreme Court o dili kay co-equal branch ko ta, Senate ko ta. Lahi man Senate impeachment court ko ni. Magdebate na po day. O sige, voting tabi o musunod ba ta Supreme Court o dili. Napay buhaton ang Senate ba? Napay buhaton siya. Whereas kining motion to archive mahimo sang pukaon kung mahingon mahigalang mo reverse kay Supreme Court, mahimo pukaon. Pero mahingon Supreme Court mahigala nga mubarog na gimi sa among unang decision mauna gyud to. Wa na buhaton ng Senate. Patay naman ang impeachment. So unsa may tabo maghubgas na lang. Monay explanation nga masa nga akong gihinay-hinay para matsuwabol na tong tanan. Motion to table, simba ko og moingon mahigala ang Senado o ang Supreme Court. Mauna gito mo desisyon, mauna gito barugan na mo to. Naapay buhaton ang Senate. Unsay buhaton sa Senate magvoting pa sila. Saman, ang Supreme Court mutuo ta Supreme Court o dili. O Senate gud ta ko equal branch gud ta. Nya manggawas ang mga legal luminaries. Padayon pang magubot pagdugang. Whereas kining archive na, o moingon Supreme Court, mao na gito mo decision. Awa na. Wa na buhaton ng Senate. O sa patay pa, kay namatay ng impeachment, hubgas na lang. Ato lang agi katawa mga sukitig paminaw. Ato paminaw si Alan Peter Cayetano ron taw dapas dili pa. Ikaduhang adlaw ron sa serbisyo karaban dito sa isla sa Camotes, no? Ato tagad pagtagad mga kaigsunan kay ang ika 456th anniversary mahigala sa atong lalawigan sa Sugbo. Lahi kang Gwen, si Gwen sige man to mahigalag. Ala sayaw, suroy-suroy Sugbo dako agasto. Pasigarbo sa Sugbo karon mao man mga panahon na. Gasto 200 million ang sa suroy-suroy og sa Pasigarbo iipon 300 million ang gastuhon. Kadako ng kwartaha mahigala. Kung imo nang i-convert ngadto sa basic services, ihatag sa mga tao pinagi sa serbisyo, labi na ang ato mga district hospitals, labi na ang medical missions nga paghimuon. Tinakuan ng kwartaha kyo Di ka ka-imagine ang kwartaha day, Jesus Ginoo ko. Pagkadaghanang matabangan nimo ana, di ko ka-imagine ang 300 million ha. Ug imo nang gigamit magala pagtabang aron magkatilaw sa serbisyo ang mga tao. Kaniya di man magkatilaw sa serbisyo, magtan-aw man hinuon nila nga maayo nilang pagsuroy-suroy sila, kaon sila taman sa ginhawa, la dito, la dire katus Gwen Garcia. Lagi ko lang katawa mga sukit tigpaminaw. Nya karon tuang unang serbisyo gihatag dito sa Camotes, tabok sa dagat. Unya tua dito ang caravan of services. Tua ni tabok sa pilar. Pagtabok to sa pilar, dunay mga natabangan. Karon naapod sila sa puro. Atong balikan i-check na to. Sa way signal sa Inday RB day.
natay atong kauban, atong reporter may Inday RV Veloso tuaron sa isla sa Camotes aron muhatag nato og dugang report labot ani mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Pero medyo putol-putol niya signal. Nanas itong nga linya. Atong kumustahon ang ilang pagpahigayon sa Caravan of Services kagahapon dito sa Puro at dito sa Pilar. Nya karon dito sa Puro Baning Camotes, no? Nya ang sunod ari sa Maybugo adto sa Balamban Provincial Hospital, Aris Carcal Provincial Hospital, Danao Provincial Hospital, ana kanindot kay mutay up nila niining mga medical surgical missions ang mga experts na tie up nila. Nindot nino nga masabot niyo ba? Nya kini mga doctors manggod ganahan nga mo tie up, ganahan makigsabot, very cooperative sila kay friendly ang governor nila. Di sila awayon ba? Ha? Pero sa una may gala nga COVID, adi mangyud sa tuog COVID. Kuya to si kanhi Gobernador Gwen Garcia kay maghimog ito iyang kaugalingon. Niingon ang mga expert may gala ang taga Department of Agriculture, niingon ang mga veterinary medicine, mga higala nga mga doctors diri sa kwan. DA nga naa na ESF. Ingon si Gwen, wala, kolera ra na. Dili gyud kaganahan makikuan dito. Karon ganahan mga doktor, sige tabang mi. So tabang na itsungwagod na ay sibudok, na apay Yusimid. Mo kuan sila. Only kanindot no. But karon ato i-check una kay second day ron dito sa Islas Camotes itong pangumustahon. Kumusta man ilang lakaw ni Inday RV Veloso? Putol na pod? Medyo mangita na siguro og signal nga maayo dito, no? Aron nga tagaan tani pagtagad mga sukit tigpaminaw. Straight to the point. Aligre bitaw mahigala ning mga napas markulita nasa mga example mahigala penting kuan nasad. Malingaw sa ta mga sukit tigpaminaw. Katong human sa mga pangutana ni Pia Cayetano mga sukit tigpaminaw. Dili hino to adversarial to yung mga questions pero kataanan tong giingon Marcolita nga kinini ang sama sa una sa bata-bata pa ka dunay nangulitaw nimo imo na lang giplangkahan nga wa gi paglaom. Agway paglaom yung sige pagyog hangyo nga pwede ba mamisita lang gihapon bisita. Murag na ngayo og motion for reconsideration. Imo pong banabanaon daan gamay nga napabayt sansang mabali wa na gyud sansang mabali. Ora ni hitabo mahigala Supreme Court ba? Og nanguyab pa na mahigala sa babae pa nang gipanguyaban, adto gyud ka Supreme Court. Sa man nag-unag adto gyud. Forthwith. Kuan ang Supreme Court nga mo na pasultion. Nanguyab ba? Lalaki nanguyab. Pagpanguyab, wa pa mutingog ang babae. Masigi gyud nga sige na tubagan lang ko prangkahin nga lang ko kana makuan gyud nga madali ni kay forthwith ba yan ni. Pag ingon sa babae busted, moingo prangkahin lang. Prangkahan nga wa gyud kay paglam. Grabe ka prangkasad. Oy. Pagpaprangka gyud sige prangkahan na. Kaprangkar sad. Ilang gidali-dali ang Supreme Court kay tungod lagi nga forthwith proceed. Paspasi forthwith god. Na karon may galan ingon Supreme Court immediately executory siya. Ay sayo. Ato sa pabuton sa nato ha. Unang dipindi lagi asa lagi ka pabor. Unsay kuan nimo porbida. Paitan ning kalakiha mo na nga giklaro na lang gyud mga kagalaan sa motion to archive patay ng impeachment. O galing mo ingon ng Supreme Court mahigala nga mo standby mi sa among unang desisyon, wa na buhaton ng Senado, patay naman. Kay gibutang to stable mahigala ang katong ang suto nga motion mo ina-approve. Motion to table, buhi pa ang impeachment. Umuingon Supreme Court nga duwa na standby mi sa among unang desisyon, mauna gito. Napay buhaton ang Senado, magbuting pa sila. O ato ba nang ipadayon o dili ba buhi pa mga impeachment? Napa, ato ba nang ipadayon dili ba? Nya manggawas sa dayon tumigalawa, sayop ang Supreme Court kadto ilang desisyon. Tawa, sa gingong suto, unanimous mistake. Isaway ng Supreme Court, napanalitan mo standby ang Supreme Court sa iyang desisyon.
Masaway ka pa sa sayop ng Supreme Court tanawa lagod. So mapadayon ang Senado kay sayop umana ka to. Samok ba? Adi, wa na. At least nakapahuway na mga higala. Tapos dili pa ta maminaw ni Alan Peter Cayetano ron sa iyang speech mga higala labot ani kanindot sa iyang mga pamahayag. Ato sang i-check kadali mga higala tong kuan dito to sa matawag nito mga higala kamutis atong balikan usa kadali mga kagilaan sa kasamang RV Veloso. Yes, kasamang RV, kumusta niya sa serbisyo sa Caravan of Services nga gipahigayon sa Kapitolyo sa Camotes Island. DYHP RMN Report. Yes, kasamang RV. Yes, kasama Atty. Rufil, maayong buntag ni mo diha nga sa Tomaso Kingping Paminaw. Gikan ta sa Ricardo Maningo Memorial Hospital kasamang Atty. Rufil, diin mi pahigayon og surprise nga inspection si Cebu Governor Pamela Baricuatro. Karon higayon na mga kasamang Atty. Rufil, paingon sad ta sa laing lokasyon diin na susihon usab ni Cebu Governor Pamela Baricuatro ang Luciano Rama National High School kasama Atty. Rufil. Pipila sa mga obserbahan ni Governor Pamela Baricuatro ang walay suga kasama Atty. Rufil or hinay ang suga dito sa hospital kasama Atty. Rufil. Unya pipila sad ang gisusi nila sa engineering department kasama Atty. Rufil nga pipila ka mga ayuhonon sa maong hospital kasama Atty. Rufil. So far subay sad sa ato ang pagsusi dito kasama Atty. Rufil, hapsay hinuon ang ilahang sistema apan gisusi pa ni aron nga mas mapalambo pa usab ang serbisyo sa mga lungsuranan dinhi sa San Francisco kasama Atty. Rufil. Gumikan kay ang kining Maningo Memorial Hospital kasama Atty. Rufil, located man ni siya sa San Francisco dinhi sa isla sa Camotes kasama Atty. Rufil. Ang mga nurses mausay ni sugat kaniya kasama Atty. Rufil. Ato pa nang hatagan og dugang nga impormasyon atong mga kasama dinha kasama Atty. Rufil, gumikan kay una nang naobserbahan ni Cebu Governor Pamela Baricuatro nga dunay kuwang kuwangon sa mga medical personnel kasama Atty. Rufil sa mga hospital sa kalungsuran. Usa sad na sa yango atong balikan ang nahitabo ngadto sa Pilar kasama Atty. Rufil nga pipila sa mga Sa oras mo naabot sa Pilar kasama Atty. sa oras mo naabot sa Pilar gahapon kasama RV. Naabot ni ngadto kasama Atty. Rufil mga alas 9 gyud kasama Atty. Rufil. So whole day ang activity. Yes, kasama Atty. Rufil. So whole day ang activity dito sa Pilar, mga sa orasan na human. Nahuman mi dito kasama Atty. Rufil mga alas 3 gyud kay kinahanglan man sa gimusakay na pud atong bangka kasama Atty. Rufil. Maayo na lang kay dili kay ingon nga kanang bawd kaayo nya maayo ra sad ang panahon kasama Atty. Rufil. Okay. Yes, kasama Atty. Rufil. Yes, proceed. Kasama RV. Yes, kasama Atty. Rufil. So, akong balikan ang atong nahinabi ang pipila ka mga residente nga nakapahimos sa beneficiaryo sa maong Caravan of Services kasama Atty. Rufil. Doktor, kuwang sa doktor dinhi kasama Atty. Rufil. Ayamo nila kasama Atty. Rufil nga ang doktor kuno dinhi dili makasugakod mo last lang sila og 3 weeks kasama Atty. Rufil mo serbisyo unya di naksugakod sumuna nga makuwangan jud sila diri dili na sad mobalik ang doktor may na lang na ay kanang mo bisita diri kasama Atty. Rufil pero wala gyud kanang general practitioner nga magpirmi kasama Atty. Rufil gumikan sad siguro kay kalayo kasama Atty. Rufil gikan sa Dakbayan sa Sugbo paingon na dinhi sa isla kasama Atty. Rufil gani atong nahinabi ang usa sa mga residente desitang Robo kasama Atty. Rufil nga kining ang anak kasama Atty. Rufil gumikan kay kuwang lagi sad sila sa pamiliti unya layo sad kung biyahion pa ang Dakbayan sa Sugbo kasama Atty. Rufil di na himota ang atong Apex Hospital which is ang Vicente Soto Memorial Medical Center kasama Atty. Rufil although na ay Danao City provincial hospital kasama Atty. Rufil apan mutabok pa man gyud gihapon sila sa isla kasama Atty. Rufil magbangka pa hinungdan nga usa sa ilahang panawagan kasama Atty. Rufil nga ma-push gyud ni ang kining Sea Ambulance kasama Atty. Rufil. Ato sang mahinabi ang ilahang Vice Mayor sa isla sa lungsod sa Pilar kasama Atty. Rufil si Chislina Maratas kasama Atty. Rufil ang Vice Mayor nila atong hinabi gahapon nga duna nay resolusyon nga gipasar sa ilahang
sa guni ang bayan ka sa Arterial Field aron nga kining ma-push through yun ni mahatagan og budget, pero dili na siya si ambulance ang pangalan ka sa Arterial Field. Ang pangalan niya na ang multi-purpose vessel nga mahimong magamit sa mga residente o galing doon na emerhensya o galing hinanali nga operasyon or emergency gid ka sa Arterial Field, magamit ni siya aron nga mas sa mga kadto sa ato ang hospital sa Dakbayan sa Danao kasama Arterial Field, knowing no mas duol gid unta ang Ormoc City Leyte kasama. Yes, kasama Arby. Murag nga putol-putol imong signal. O sige, okay na today. No, at least salamat kay kasama nga RV sa imong report. Live and direct gikan sa Kamutis Mahigala ato lang pangitaan og dugang signal unya atong pa-reporton dugang sa kang Inday-Ken Galiniya nga tulumanon unya nga udto. At si Pamela Barikwato Mahigala humagkadaog ni balik gyud dito. O arit ta Kamutis na may uban kanya ni humagdaog nayahay na daog na mi. Ini kita kan pa mga kagalaan nyo human sa pagdaog Inday-Ken kubati gyud ayo. Kada adlaw perting bisiha sa gobernador. So okay, para nako wa ta masayop ini nga ato ning gipili pagka gobernador. Ani serbisyo man gyud. Ang ako na lang ani niya nga ang consistency. Kanang imong gihimo Governor Pam okay na na. Unya ipadayon lang na. Walay kapoy-kapoy no kay ato nga maserbisyuhan ang mga Sugbuanon. Kay kana god og nindot imong gipanghimo niya kapuyon kani kasunod. Manay lisod. Pero kana ay kapoy-kapoy. Kanang imong gihimo mao na ipadayon lang. Bago pagkadaog yung pagka-gobernador, wa niya kalimti ang iyang mga saaday. Ay, balik ko. Suroy sa mga hospitals mo, ni sakto, no? Okay. O niya, kinini ang wa niya na baliha. Dito sa Kamutis, mga kagalaan nga sa una ni Adto siya, nag-abalhabal lang siya dito, mga sukitig paminaw. O niya, iyang gikuanan ng mga taga-Kamutis, karon. Nibalik dito alang sa serbisyo mga kaigsunan. Mo ni nakabintaha mga kagalaan. So, mo ni ang kinini ang atong pahinaot nga ma-consistent na siya ani. Tuloy-tuloy na ni, no? Di lang in taon mabuyagan, pero buyag lang in taon.